Hi guys, welcome to my vlog. Diri sa among balay guys, nailabi guys sa duol. Karon kay delikado kayo kaya. Init kay sa kuan, yung kwarto, mga bata is kayo niya. Duol sa duyan ba. Hawa yan na padabli niya kay nagputulog labi niya. Delikado og anang mahulgan ng mga bata og kuan. Bunga sa lubi mo nang ipaputol na lang sa kumbana kay delikado kayo. Napapulungan sa daan. Pero guys, delikado din kayo siya guys. Kaya doon din kayo din sa buwang balay guys. Hindi paputol na lang sa akong balay guys. Kaya asod na taon na lang. Hoy, balik na na! Ibalik na! Delikado kayo guys. Natumbahan ang payag guys. Kadong pa yun. Dili sa mong payag guys. Kuan pa yun guys. Sa kanang duyananan sa mga bata. Delikado kayo guys. Uli siya maputol. Hindi pa putol sa kumbana guys. Yan na! Hawa diya kasi paingon ang lubi! Anong sama nga? Uy! Lahawa! Latago ko diri. Hawa diya lang. Hindi bang kamutago? Hawa diya ka na. Ano ba? Gawas diya ba? Kaya basag diya mo paingon. Ay, ulit lang. Ulit lang. Diro pa ingon no. Giat sana ha? Wala na pling. Angka na makubukag na. Lagay ko la. So kamaman mo pangalo. Matayin mo lang. Wala lang. Baba ni mo. Hugaw naman na naman sa kong baba. Akong bulak guys, tapil o kaputol. Akong bunsay-bunsay na kong abulak. Kaputol ay eh. Silog putol ko. Ano, malusod silang aksa. Ay, salamat. Naiwit walang hilubig katagak. Delikado. Napa lagi tayo labi? Manapla. Salamat kayo. Naputol na jod ang lubi. Na delikado. Ano man? Delikado na